Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Together with our personal intentions, let us offer this Mass for the intentions of all those who are commemorating their birthdays or anniversaries today, and for all those who are virtually participating in this telecast and stream celebration, and for the needs of all those who tirelessly support the apostolate of CCTN through prayer intentions, love offerings, sponsorships, and reassuring goodwill. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Adlaw nga malipayon, adlaw nga halandumon. Pasalamatan ta ang Dios. Siya ang Dios nga nagpakatao ug mipuyo uban kanato. Aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Gianunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Nagpasalamat kami kanimo, nagdagig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, huwag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw na galingkod sa tuong amahan, dawa ka ang among kay ikaw lamang Santos, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang ang aming pananggon. O Jesucristo, O God sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos, imong gibuhat ang tawo sa paaging katingalahan, ug imong giuli ang iyang dungog sa paagi nga labi pang katingalahan. Itugot nga makaambit kami sa pagkadiyos ni Kristo, nga miambit sa among pagkatawo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan.
Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, o pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga naggunob nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan. Gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom at tubangan sa kanasuran. Ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakapot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug iyang kamatinud anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutan, singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagdayeg. Ang tanang
kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awitig pagdayig ang Ginoo diha sa alpa, diha sa alpa ug sa mananoy nga awit, diha sa trumpeta ug sa tingog sa pudyong. Pagawit kamo nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta sa makadaghan ug sa nagkalain-laing mga paagi. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios og ngalan nga halang dun pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayud mo ingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak, karong adlawa na imo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglan mosimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Usa ka bala ang adlaw mibanag-banag kanato. Umari kamo mga nasod ug simbaha ang Ginoo. Karong adlaw usa kada kong kahayag miabot sa kalibutan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tawo. Ang pulong dinhina sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat ug mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tawo nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuuran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malipayong Pasko kaninyong tanan. Ang pagtubag sa malipayong Pasko may gipakapin nga smile. Magduda man sadtag, malipayon bagyod. Wa manggoy tingali pa kadawat tanan og gifts basin mao tingaling lahi ang pag-reply, no? Amot lang. Ay. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Karong adlaw gipamatud-an sa atong ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Ebreyo nga miabot kadtong takna nga gipili sa Dios nga ang iyang anak magpakatawo ug mupuyo uban kanato. Today is the acceptable time that the Lord has planned. Niining akong wali, basin mura na mo loaded na ba kaayo? Di lang loaded sa tiyan, kay nagnotsibwe nagikan,
loaded na tingali mo sa inyong mga napaminaw sukad sa day 1 sa Misa di Gallio hangtod sa day 9 o base na pay ni tiwas sa simba sa midnight mass. Mao nang di lang kay ni taas wali haron. Ay lang yun. Malipayon lang unta gihapon inyong Pasko, bahalag ang wali mubo. Ganahan sa mi Father. Na ako'y nadunggan nga awit. Nya sa sige na kog balik-balik, nakaingon ko, hala, uy, murag mao man gyud ni Pasko. Mao gyud pwede gyud ni maoy gipasabot sa Pasko. Pwede pod nga mauni paagi sa pagsaulog sa Pasko. Na ako'y kanta. Chorus lang apart, ang chorus lang. Familiar tingali ani si Mary. Familiar po tingali si Maria Teresa. Kaya nagkanta ani si Regine Velasquez. Nasa'y version si Rachel Ann Go. Di lang ako kantahon. Kay basig manguli mong ahat. No? Naay chorus sa usa ka kanta nga nagkanayon. Akong basahon ang chorus or ang lyrics. Again, sa akong pagbalik-balik paminaw ani, nakaingon ko, mao ni gipasabot sa Pasko. Mao ni paagi, pwedeng mamahimong paagi pagsaulog sa Pasko. Di lang ako ibungat ang title. Guess the title. Title mo, panalo ka. Ready? Ang chorus nagkanayon. Sundan mo ng tanaw ang buhay. Mundo ay punan mo ng sayat gawing makulay. Iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pangunawang tunay ang siyang nais ko, ang pagdamay sa kapway nandyan sa palad mo. Chorus ka na sa maong awit, nga pwede kaayo muhulagway, pwede imahin, pwede pamaagi sa pagsaulog sa Pasko. Tanawon ta ang atong kinabuhi. Tanaw ang buhay. Gaze at life. Because we celebrate the birth, the gift of life of no less than the Lord Jesus. Ug ang tibuok kalibutan, di lang ang Mabolo, di lang Cebu, kalibutan gyud ang nahimong nagmalipayon. Ug tungod sa iyang pag-abot nga ang dala kalipay, naging makulay ang buhay. Duna sa diri linya, iisa ang ating lahi, iisa ang ating lipi. Ang lahi na to, pagkangan nga mga binunyagan kita, nindot ang pahinumdom sa Ebanghelyo karon. Gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mga anak kita sa Dios nga dunay usa ka amahan. Mauni ang atong lahi. Mauni ang atong kagikan. Hinaot dili nato ikalimod nga kita mga anak sa Dios. Pagkangan nga binunyagan ta. Iisa lang ang ating lahi. Ug sa atong pagkaanak sa Dios, we are all loved by God. Kaysa lahi sa bitaw nga verse sa gospel, no? Sa gospel ni John, for God so loved the world. Gihigugma kita sa Dios. Usa maning iisang ating lipi, timing kaayo. Lipi, the alphabet, the language. O ginaot nag-usa ta, language of love. Mo ni gisumpay, bakit di pagmamahal ang ialay mo? Siguro ko, nga pagkangan nga mga anak sa Dios, nga gihigugma sa Dios, hinaot maantigo kita, pagpadayag sa lingwahe sa paghigugma. Creative kaayo ang atong komunidad anak
how to express and show love. Ug hinaot, dili kawang ang kasaulugan sa Pasko, ang pagdamay sa kapway nandyan sa palad mo. We experience the love of God. Ug hinaot ato sa niipasinati ngadto sa uban. Give love puong panila this Christmas Day. Ug again, creative ta anang dapita. Gusto pa mong sumpay? Kamo na lay search sa kanta. Nya unsa inyo mapamalandungan sa kanta, mao na nay sumpay. Merry Christmas. Naay instruction sa paglitok nato sa credo, sa part unya nga muingon ta sa lalang sa Espiritu Santo ato muunhunong sa ta and then muluhod. Kaning part sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao, di sa ta musumpay, mangluhod ta. Manindog ang tanan. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Manindog. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti, pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Uban ang mapasalamatong mga kasing-kasing, magampo kita ngadto sa Dios, atong Amahan, nga mipadala sa iyang bugtong anak, aron pagluwas kanato, muingon kita, Ginoo, panalangini kami sa imong presensya. Ginoo, panalangini kami sa imong presensya. Nga pinaagi sa atong pagsaksi sa iyang pagkatao, ang katawhan sa tibuok kalibutan makasinati sa presensya ni Jesus, ang Dios nga napagkatao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami sa imong presensya. Nga ang kalinaw maghari tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami sa imong presensya. Nga ang mga dili Kristiyano madala ngadto sa kahibalo kang Kristo, ang Dios nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabanayan magpuyo diha sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw ug sa panag-uyon niining panahon sa Pasko, pagkatao sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami sa imong presensya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Nga ang mga kabus makakaplag og paglaom og kalipay sa pag-abot sa manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Kung aduna kita karoy Christmas wish or requests ngadto sa Dios, ato kining ipadangat karon sa hilom. Patalinghugi amahan kining mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan nga nagkatigom karong adlaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsuon pagampo kamo. Anong kining ako kinyo nga sakripisyo dawaton unda sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo nining Pasko ang among halad, ania ang hingpit nga pagpakig-uli namo kanimo. Ingon man ang among bug-os nga pagsimba kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amayo mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang hayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ubusa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Ania kami kanimo amahan, niining among pagpasalamat pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya nangamuyo kami kanimo, dawata ug panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantay siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini alang kang Leo among papa, kang Alberto among obispo, ug kanilang tanan nga nagahupot ug nagatudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tawo, labi na kadto sila nga among giampo karon. Iampo ta ang mga buhi pa. Hinumdumi kaming tanan nga nagatigom dinhi sa imong mga tubangan, sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagasaulog kami sa adlaw, kanusa, si Maria, kanunay ulay, mihatag niining kalibutan sa iyang manunubos. Nagapasidungog kami paghandom kang Maria, kanunay ulay, nga inahan ni Hesu Kristo, among Dios o Ginoo. Nagapasidungog kami kang San Jose iyang bana, sa imong mga apostol ug martir, Pedro ug Pablo ug Andres. Dawata amahan, kining halad gikan sa imong tibuok nga banay. Ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhi nining kinabuhia. Luwas sa kami sa kapildihang tunhay ug iapil kami pag-ihap uban sa imong mga pinili. Panalangini ug uyuni ang among halad. Himua kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himua kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo, imong bugtong anak, among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan. Sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat nganha sa langit, nganha kanimo iyang makagagahom nga amahan, mipasalamat kanimo og bidaig, mipikas sa pan, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug bidaig. Mihatag sa kalis ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Karon amahan, nagasaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Hesukristo. Kami, imong mga sulugoon, ug imong balaang katawhan nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, ug sa iyang pagkayab nga na sa kahimayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon, niing balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay.
Kahimot ipagsudong kining mga halad, dawata kiniingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon. Sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melchizedek, imong labawng pari. O Diyos nga makagagahom nga ngamuyo kami, nga ang imong anghel magdala unta nining sakripisyo nga na sa imong altar sa langit, unya dungan sa among pagkalawat gikan nining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himua nga matugub kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay sila nga nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuwa na karon sa pahulay nga dayon. Iampo ta ang mga patay na. Kini sila ug ang tanan nga nahikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo, hinunua hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, ikaw naghatag kanamo ni ining tanang mga gasa, nagapuno ikaw ni ini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug nagahimo ni ini nga balaan. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos.
Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig suunay, panagdait. Merry Christmas! Sa kalibutan, maluoy unta sa atong mga sala. Dawahat unta unya ang Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Angay mo kalawat kanimo, ang panipamulong lamang, ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. O my God, my only hope, I have placed all my trust in you, and I know I shall not be disappointed.
Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, karong adlawa, na tawo ang manunubos sa kalibutan. Siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Diyos nun. Itugot nga siya usab ang muhatag kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Palihog, iduko inyong mga ulo atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Dios kaayo nga walay kinutuban, nagwagtang sa kangitngit sa kalibutan, ug siyang pagkatao nga mahimayaon, nagdanag ni ining adlaw nga balaanon. Sa ingon, ang kangitngit sa inyong mga dautang buhat, wagtangon unta niya, ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel, nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay sa pagkatao niya nga makaluwas. Magtugub unta kaninyo siyang kalipay ug maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tawo, nagdugtong sa mga yutanon ngadto sa mga langitnon. Magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton ug maghimo nga mahatipon kamo sa simbahan nga langitnon. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Dapiton ko kamo sa pag-venerate sa Baby Jesus.